Diya guys, gilamian si tatay sa ang giluto nga murag gumba style ba. Naiga may luto sa dyan nabilin guys oh. So gilamian siya kay humok man kadyo ang gumba. Kinakanto ka naganda na dyan. Hindi gumba ana. Mura ba ni sa gumba style maguli sa pero unod. Katong pata nga sobra gahapon ba okay. Iya ba? Di, sa ako ka masikit nga ito naman dyan ka na gamay. Di, dagan-dagan doon yung makahon. Na may dagang lamok naman lagi oh. Lamok ka dahil yung ikaw na kayo yung tambok kayo tumusunod sa konti. Bukawag sa mga ka dagi pero. Kaya kung Guys dia. Nananghid si Crystal kay mo balik na og kuan. Nak pagamping nak. Unsa man na imong gisuot nga mura man kang nag-jumper? Nag-jumper. Sayan pa, sayan. Asa na sa kapilya na? Ha? Sa kapilya mo nag-atang? Kapilya. Eskwela na ako mag-enroll. Nakaya ra ni munak di mo uban ko? Muuban magugura na ija. Mulayas na ko na siya, nagdagbag. Unsa may jang ipangda? Ha? Uy, pinangga ba dyan ang prinsesa nga lag... wala garan siya. Nak, pag-ampik nang ha? Ang pink ko no, day. Nah, nanay di ah. Hoy, dis nanay. Amping day. Ikaw may nakita, ate. Amping day, amping kuno nak. Uy, nas nanay oh. Ano, luhagan ng kamera nak? Unsa may imong buhaton na kanang kuha ra ka sa magpa-clearance ra ka unsa man? Ay, doon pa ko, dalan pa ko bahaton dito. Diyan na nakikauban sa dorm. Na, Namalik na din sila. kung klase lagi sila. Wa man lagi mo update si sister sa sister forum. Ambot. Basig wala si sister dito ba? Naman. Nasa may pamahaw. Di, tanong natin. Sinairan. O sige na ka ng pagamping. Di ka na mahatid. Pero man. May ulang na ta. Malibon, mangkod na ka. Nalagas ka yung balibos sa buntot. Sige na babay na klabyo amping dito ha. Bye-bye. Nagatang pa ko, ma. Pasakay sa ate, pasakay sa ate. Kuan lang ha, ayo pagpa-scrap ha. Depende kay wala na may oras good nya magparch ko alas 9 pa. Diyan sa orasan maron ang pa-scrap. Kada oras. Ha? Kung dili pa gani ko pasakay Wala man lang, magpa-scrap 15. na lang jud ko. Tanaw gitanaw ninyo dagat og bawde. Dinaw roman. Basta pag-amping ha. Nya chat na huog na ka dito ha. Sige, bye-bye. Love, love, bye-bye. Sige, bye. Buntag majong adlaw na tong tanan guys. Karon pa jud ta naka-intro no. So ni uwan kadto gabi nya ning unos-unos na tumba ning amang kapajas. Pero kaning kapajas sama kinabangan man ni mag-atsar tanang. Pwede naman ni sa maatsal. Atsali na ni sudan pud ba. Burito rin ni Papa Edi ni. Diya sa juday ko nanawag dadto guys, nawag mga bata kay Crystal lagi mobalik na sa kuan. Mobalik na si Jasa. Dumagiti kay mag-enroll. Diya daghang kadtong salamat kadto Mambi kay siya full support jud ni Crystal. So ato ni siyang kuanon kanang atsaron. Sayang kadto daghan na kadto sa bunga. Si kibuloy mango guys pag abot na dari nila gibutang luy kadto ba nga hala nana
natin tungan tiki buloy. Lamat Mama Ruby. Hapakang butangan dihag sin gamay kay buloy ha karon di ka ma talsikan kay na mo pay kuan na guys di mo sa kanilaman kay nagmukusog basig matalsikan si Jaba. No, kawaw no. Lablab na ni mama man. Mani siya si kibuloy. Naginom na ka tubig? Ipainom na ka mama ni Jen? Oh, naanam na kay tubig. Apa na siyang butang agsin na gamay guys. Larang kabuutan din ang mga mananghilin oy. Bumalik siya. Sana nag-una na sa katuduguan guys. Dakag si Bunga. Dala pa na masud. Truck daan kislat na na. Kaya arang mahala dyan sa Cebu. Salamat ka dyan mananghilin. Alam mo dyan sa kabuutan nga mananggod. Sus ginukubutan ko na eh. Ginukubutan niya asa man ta. Kaya mo din ini survive na sa una pos Manila nga. Nag-uban pa mi sa Manila. Ato pag sus nang kay tinuod ba dyan? Sus mo ka. Bitaw salamat ka dyan nang love manang manamo guys nga. Mani among kinamagwangan nga. Balik kay sunod dugay na pud no takapo. Di lagi ka kung panginabuhi dito. Musgan na sa pila naman kaadlaw. Musgan sa Na nagdungag si Sagsado para makapamahaw mi dari. Diyan na may amhang bata kay sa duman na nga jud maylo kunog ija na ah. Bad nang magsi maylo pud kada buntag ha. Di mag maylo. Pwede raig. Usa ka ig nga side and up. Kung sila pagkawag saging. Saging. Pasensya na mo sa mga kalat guys kay hipuson na natin ang arong may kalat natin lamisa. Busa ni pagkaon. Bangis na ko na. Sumpay na kinabuhi. Di kay gipang tungtong man na ni Mingkay. Ay nawa si Mingkay nay. Dia may laki gabi. Ag si Mingkay may wa kay mo. Si Mingkay? Ag si Mingkay lagi ka tong mga nakay ni wa. Nado jar sagdan na magdum gabi do sini. Sa to na sang pamudlan guys kay mura sa nga yelo bitaw nya murag nga daot para babag-o na pud siya og kuan ba dahon. Labong ting uwan. Sa una. Ay di, si Junjun og si Julie. Nagtanom dana. Ano nila ang baso te? Katong des ni Agi sa vlog nila dengan kay mga baso. Yan po na mautan kay nagayelo-yelo man. Parang sa lingsing mo bu, rasa dyan ras na makakuha. Tingnan na baso si mong buko-buko ning pilitron. Kami kada adlaw mi mo palit og kamunggay.
Kaya magsige man may ginamog malunggay te. Tanto ba kayo mataas ah? Pero di ba sa nila yung siya agi? May daghan katong nakita nas vlog nila. Pot do na. Ito. Ikaw na ilisin sa kagato dyan. Hindi. Tantangan ko ni guys kay mas ganay-ganay hindi paglamok po. Manulot naman ni siya. Sayang mo yung kuno na gali buhos ko. Kung siya pila ng rose. Di uy. Kanira kay manulot po di sa daghan ko na nanulot yung iban oh. Ningas na na dyan ang ipapuong. Siya mata ko ni magpuong da malagi na naisip ko likod. Siya ni magpuong lagi ta ko siya kay likod lagi sa. Tupong na ipunas diya basti hinlo ipod. Hoy! Manok siguro. Abtik ng mga iro ah. Masukay sleep plan kay higo pa ng mga Snake plant tinuon kay mo na muhigop og mga bad energy. ito sa ibilin. Yung manulot pa mangiin daghan. Medyo pa snake plant mo ilira di hagtanom. Last lang ba video din? Sa ito na kayo. Ay, hindi pa rin kung dahil ito din. Guys, luto na ko og kanang ano siya kanang na may mga bukog-bukog po ni may sobra sa ang gisabaw gahapon na pay mga unod. Ano siyang gipalatan kay kuan lagi si tatay kinahan lata. Nga siya gumba style ba na. Diya guys, wala ko nakapag Hanggang ako na sa makaon. Kuhan guys, busy ka rin sa taas guys, kaya nang hinlo medyo sa taas mga higdaanan din. Pakurot ako tubig kay kuhan, kinanglan na pa yun yung tubig nagkabuntag ba. Nagkagabi, magpakuro na daan. Kuhan hapon na guys, naangit-ngit na. Diyan nagkuhan man, 101 man, pa ko kaman na to sa Sikibuloy ha pa ditong tusukan na to guys uguan sa likod. Tangan panahas siya og buloy. Unahon na nagpakaas kibuloy. Alaman sa gibutang agpayong kuan si Jada na kay ang di si Jama kuan basa. Wait lang ha kay magkakapagkaon nimo ha. Nagpakaon guys kay ay mga sobrang sudan. Diyan na kibuloy. Up na. Ay dire sa bas naka kaon. Nagdapog tubig. Kanin mo tubig ha. Kain. Ningaw gali kong danti. Hindi na kama butangan pa na sa nag-plywood guys na. Yabo nagtubig. Ha? Di nagpakaon ko siro. Nagtubig di mo na yabo na. Sama. Oy. Gumana mo up na ka dito ha. Ang tubig ko na yabo na.
Balin diri ang pagkaon bi diri. Balin nga di mayabo. Naap na human ha. Sige butang ang payong para di masiliban og muuwan. Murag di mo kanon. May nabilin kanon. Mami, yang kailangan to kada ganda ra jud. Ngari kung baan. Mura ba ni sa gumba style maguli sa pero unod. Katong pata nga sobra gahapon mao nga. Iya ba? Di sa ako ka masikit nga to ramaje ni kaya gamay. Di, daghan-daghan to yung makaon. Na may dagang lamok naman lagi oh. Alam mo kada yung kaon ka, di mo kunya butang sa rin taong, kaya sa mo kan lugma. Ini ito na laman. Iso na basta na da steam mo nga. Steam mo naman ba na? Nawala din yung taong diyan. Na, may taong naglasa kayo dyan mga luhi sa Mumbai, nangangin sa dyan. Mga sal. So na laman naman. Sirip ng butang. Kali ni sa tabihan ko na po rin. Yung rip. Masalin. Ha? Masibay masalin. Naidaghan mo eh. Oh. Magtago na lang buta para kuha ni dyan. Ang ina po niya madam kaya. Lagi. Magtago na lang ta. Ipa-ibo na pa. Pagba-ba. Kaya naman na di mo karne magutan na ta. Pero nagutan may ganiha guys. So, Yan kamunggay. may ilaw. Iwan sa ilaw na mga ibaw. Mas luto. Kay aran nang gipahumukan din ang taman kay ano kadot dun si tatay. Silip. Man ako panihapon guys nga gakit-kit ko pata o hindi sa gasang adobo. Sige na yan ah. Punta na dali. Marubi, labi mamarubi. Labi dito pa dali. Hi kung tatiri mamarubi. Hi tita Tiri. Hi tatiri. Hi Ma'am Bisminda. Maku kailad yang Awa ka kaila. Hindi ako marubi. Katuni balit gudug. Higdaan na ni Tatay Ariston. Hi kung mamarubi. Isa nga ni Jama tinawag mamarubi. Ma'am Bisminda. Hi mami. Bisminda. Minda. Di ko kahilwas mamarubi. Hindi ko sa kahilas. So kaon di jaguan. Sige, adobo ni Mama Ruby lami ba? Tabang man mamarubi. Tabang? Kasi mamarubi. Di man si Tatay ganahan og rang aw parat ka adyo. Bogi sa na to di. Hi kung kuy mamarubi. Hi kung kuy mamarubi. Hi kuy. Hi kasi mong papa. Padunas mamarubi. Kayo na po awit utro mamarubi. Nakaduawa. Hi gusto padunas. Siliksi kay nakatug siliksi guys kay kapoy kan sa eskwelahan. Lagi ko to bago ni Jam mamarubi. Ni Wiki mamarubi. Papa Jonas? Mamarubi. ngano man ka Jonas? Di ko to bago mixi di ko to bago mixi mo samtip ko mamarubi. Natug. Dahil bumata na mamarubi. Dili ano kang tagdugay na sa mga manugkaon guys. Naman yan o tugat-tugatan ko magkaon mamarubi. Kuan siya. Sakit magugangipon mamarubi. Sakit magugangipon mamarubi. Sakit yan. So nanghinlo mi dito sa daning babaw na ni guys kani babaw na ni Kunsamay mo apot mamarubi. si Kuya Gabre ay Kuya Dudu. Dagdad uskoy Mabot koy ang among sa mamarubi. kaigsuon karong Bernice. Dagdad uskoy koy mamarubi. Mabot bigas Manila banja. Nihanjo man siya guys nga kanang di sa ekonomi pabalikan kaya magkita ekonomi kay basin dugay na pud kuno panahon nga di Bansa makita. mas ang kulo. So Sabado na mi makauli guys. Anong mo balik mas ang kuluto dari mamarubi. Siya sa kuno puy mo kulig bantay ni tatay. Siya ko ni maglaba. Dagdad uskoy koy mamarubi. Ka nagsagi. Kung nakatug man kaniha mamarubi. Kay Di po ko matugog hapon mamarubi. Paminaw ko. siliksi guys kung man kuan natug mas diksi. Ikaw po pag eskwela. Lagi ko nila to bagon mag-alabyo ko mamarubi. Ikikapoy mamarubi. Ikaw po siya kay eskwela man ikaw makam eskwela. Tapos sa nagkaon. Bago pa ko na doon mamarubi. Tapos sa kaon ba? Pero nga, dali ka human mamarubi. Pinsaro ka istorya sa mama na taas mamarubi. Dati riya ron mamarubi. Okay. Nanapi mo ilog sa jang kuanon guys gabago nga gi Kisang batiha revive nga mamarubi. Facebook. Nanapi gusto mo login. Kisang magbadiha mo lagin mamarubi. Wow, isa nang bansiha nga. Nahilabot man og jang Facebook. Wa na ron ang hilabot mamarubi. Nanawag si Ria kay nang hilabot talaga pud. Wa na ron ang hilabot agbadi mamarubi. Sorry ko lamok.
naroon nang hilapot tagbati mamarubi. Kay mag-charge ko kay lubat ang cellphone guys. Hay kung tatiri Nanghinlo ko dito sa taas na rami wala na o nakita ko. mamarubi. Hay kung tatiri na Bracelet. pinuglag mamarubi. Nanghinlo mi dito sa taas kay daghang kasug Nganong amo. nang hinlo man ta mamarubi sa may uling ang kuludo mag-inam na pod mamarubi. Wow, di naman ko na mag-inom. Badung nga ha, mag-inom ha. Mag Nakakuha rin kang jacket na eh. Kapurang ni jacket ang kuno sa pangita ni. Pangita ng jacket. Asa ang taas ng jacket pag asa ako no. Kay amo na po itong ipagawas kay Diyan ko na. wala ko ang rabana siya original rabana. Bi ako na lang nanay bi. Kay ang magamit ni Nicole. mamarubi. Ano ba nang kuan sa pangita ko ni? Di lagi na pangitaon. Dalang ka na sa jacket. Alam yung mamarubi. Mga ano ko kagi pang taon diha ba ano mo gapaham. Ah, umuari man to. Ibutan na nanay kay na na. Ang pagano ni sa kay. Bing isa na bing. Bing pangatag sa bing. Nag-adobo mo good me. Bing. Wari mo tanaw wari kini kon binga nag-adobo mo ko bing. Yung namalit man ka. Yung namalit mo ka ay na kuan man. Di nga nag-adobo ko. Awa ko kay Bao, kay nga magway suwa. Hala. Ganiha pa ko nagpalata og adobo. Mga ko dadto mamarubi. Ah, Mga ito mamarubi. sa man mo hotdog. Katong ulo do hotdog mamarubi. Kay Mga di ko. kay nangadto. Diyan nangabot niya ti Isa. Tete Isa na maghatag. Mga di ko siya. Nag-adobo mo gud kuguan. Maboy. Malapit eh. Mamarubi nangadto man ko mamarubi wa man ko nimo kuhain Niya na mamarubi. si Kwan sa Isa. Taga Isa si Kwan Dixon sa Isa. Bala sa resipon niya. Niya na kaya haman na sa gibukaw kay natuog man diya. Kadang uno do hotdog taysa. Di kitang tatangan kay basi ma. Nagdagdag mahurot lang, asayang rap Di ahong tilukon taysa kay Yung plato ni taysa. Sigaw, pamuna na be. Hindi na, kana. Hindi lang na. Sakit Nakatuog ka siya. sakit ka dugaw nipon mamarubi. Sinsya na muna ni guys kay magbalik-balik man din siya kay love you. Madyo gali kay wala na magsige kay balik-balik kay love you gabi ra. Mag good night. Sa mamarubi. Magabi ra man kami good night. I love you. Manay ako ang mamarubi. May mo ha. Initin naman ako ma. Hay kung kuya giyan sa vlog mamarubi. Ha? Di man, sakto naman latag naman. Carmen, Adobo mo gid. daghan lang dili balik 200. Na? Sayang naman ang sayang di mo na sayang kay makaon man. Kana, Kaysa asa mo na malita na. ilan to ni na tutlong ka. Hello ning plato ha? Ay, Ay, uli na sa riba pa. magkaon pa si Alice diha kay na lima na pud kay nanapi mo hak sa iyang Dijen! kaon na. Gay, barbecue te. Paplatito be. Nanapi mo hak sa iyang kaon. O di, ibuburo si mga to. Paplatito lagi pala mo. To ana taranta na pud kay nanapi mo hak. Na. Sinanay, nay. Nagana ko kuan ko gamay ta ng madulo. Yuli na Roy. Opo man. Kawig na nay aw tataon ni muta na ba kag TV nay? Buko na mo kitchen. Mabi sa dumang kana to. Da platito, beng. Tungpod mi sa kay rang Di, ako na. Ito siya. Ah, nagdudunday na mga to. tuang ali kay nag sapin sa kuan. Ano sa sang kuludo Ay sabi kay matusok ka ani. Utangan ning kuan. Ganong tantangon na niyo ni mama. Makatusok ni. Kalinis ni. Di naman eh. Alits kay mo ning sa taas kay Ay nawag. kaon. Naalagi na nawag sa taas kay. Muna na pimuhak sa iyang Facebook. Ano ka naman sa kanila mo? Wala gyapon siguro na muhak pero di na siguro na mga kuan. Kuan Taas ng puti na ani. wala pud si Jana. Ano gipalitan sila? Mamarubi. Lagi. Mamarite ako dito sa kanila. Guys, ang ibutangan og ingani guys. So, para og magabi kitag dugay man sila matug. Na sila tabil-tabil dana. Nja hapa na sang nindutas ja guys kay tabilan na sila kuan kay na may siga dari da sa sa magawan si nanay okay ra basta tay kay di na sa magawan.